kami. Itong ligid na tuwad ko ng atong mga pagpasalamat sa itong buhing Diyos. No? Kitang nga mga anak sa Ginoo, puno tas mga panalangin. Nganuan, tungod kay ang Diyos nga atong gialaganan mo man ang tinubdan anak. Amen ba? Amen. Usa dili ta pobre sa mga panalangin. Ah, Una ko, no? Kita mga anak sa Diyos, daghan ta nga, daghan kitag panalangin ito mga ang Diyos na tinugdan mo ay atong isimba ang atong ihalagaran. Usa, daghan man ang mga pagsulay nga atong ma-experience, masinatian ato, kay mga balatian, kulangon sa panginahanglan, problema sa relasyon sa pamilya. Pero ang importante na kita magpadayon sa atong pagtuman sa pagkatungdanan ng pagsimba sa Panginoong Diyos. Amen ba? Ang gihangin ng tanan sa pagpanindong at alang sa atong pagsugod. Hallelujah. Hallelujah. thank you, Lord. Oh, Holy Spirit. Dalaygon ka o Ginoong Diyos sa tibok namong kinabuhi. Niini ang kabuntagon, niini ang taknaan, Lord. Ang panggiday ko pasalamatan. Lord, kay padayon ng gantingan na matagpo sa among kinabuhi. Salamat, Lord, sa tibok simana o sa tibok ng kinsinas, Lord. Wala kami nakahimog pagsimba sa iniabay, iniagi ng mga Sabado. Napalagtuo may nga anak kagihapon, Lord. Nagapadayon sa pagsulpong sa imong mga katawan ng mga dapit. Salamat nga ihatagan mo kami maayo pang lawas ang uban sa among mga mahal sa kinabuhian ng asbalatian. Apan Lord, nagtuo gihapon kami nga ikaw ang padayon nga mag-aayo kanila. Usa nini nga kabuntagon, amo ka nga simbahon, amo kang awitan pinagi sa espiritu sa kamatuoran. Amen. Hallelujah. Atong awitan ng Diyos, palakpakan nato ang Diyos. Awitan nato siya, pinagi sa pag-awit, atong pagkasimbahon nato ang Diyos. Thank you. Hallelujah. Umito nato itong kamot, ang atong mga dihil. Putos ini. Ikaw ang nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa tanang may kinabuhi. Aron nga magaday sa imong pagkasimbahon. Pagasimbahon ka. Diyos na malaan, pagasimbahon ka. Pag-aawitan ka. Diyos na balaan, pagasimbahon ka. Balik ko natin doon. Ikaw ang nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa tanang may kinabuhi. Aron nga magaday sa imong pagasimbahon ka. Diyos nga gamhanan, pagasimbahon
Kagaawitan, kagaawitan ka. Diyos na balaan. Diyos na balaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon ka. Hallelujah. Yes, Lord. Palayan ka namong daygon, karong kabuntagon. Nawata ang among mga pag-awit. Mga igsuon, ini kabuntagon. Tungod kay usa sa binilhon sa paagi sa atong pagsimba, ang atong mga pag-awit usa himua nga kinasingkasing ang imong pag-awit igsuon. Pinaagi sa atong pagsimba karong kabuntagon. Hallelujah. Oh, balaan nga espiritu. Padayon ka namo nga gi-acknowledge, atong gi-welcome ni ini nga kabuntagon. Hallelujah. Jesus. Oh, Jesus. Simbahon ka, oh Diyos. Daygon ka, Jesus. Daygon ka, Jesus. Labaw ka sa tanan. Labaw ka sa Gamhanan ka tanan. nga, Diyos. Gamhanan ka na Diyos. Balik ko lang ito, Igsoon. Simbahon ka, O Diyos. Daygon ka, Jesus. Daygon ka, Jesus. Jesus. Labaw ka sa tanan. Labaw ka sa tanan. Gamhanan ka, Diyos. Gamhanan ka nga Diyos. Gamhanan ka, Diyos. Gamhanan ka nga Diyos. Gibuhat mo ang tanang mga butang. Pinaagi lang sa mga pulong. Pinaagi lang sa mga pulong mo. Lamog na ang tanan. Gamhanan ka nga Diyos. Balaan ka nga, Diyos. Balaan ka nga Diyos. Panagtod, mga piko. Tanang tuod magapiko sa Ngalan ngalan mo. mo. Ang tanang Ug kanasuran. ang tanang kanasuran magasugid. Gamhanan ka nga, Diyos. Sa tumulit, puso mga igsoon. Simbahon ka, O Diyos. Daygon ka, Jesus. Daygon ka, Jesus. Labaw ka sa tanan. Labaw ka sa Gamhanan ka tanan. nga, Diyos. Gamhanan ka nga Diyos. Gamhanan ka nga, Diyos. Gamhanan ka nga Ibuhat mo ang tanang butang. Diyos. Gibuhat mo ang tanang Mga butang. Pinaagi lang sa mga pulong. pinaagi lang sa mga pulong mo. Lamog na ang tanan. Gamhanan ka nga, Diyos. Balaan ka nga, Diyos. Balaan ka nga Diyos. Tanang tuod. Tanang tuod magapiko sa ngalan mo. Ang tanang Ug kanasuran. ang tanang kanasuran magasugid. Gamhanan ka nga, Diyos. Balaan ka nga, Diyos. Balaan ka. Balaan ka nga, Diyos. Yes, Lord. Balaan ka kayo. Magkahom, labaw sa tanan.
Sa padayon ka namong simbahon, kalagaran, pinagi sa Espiritu sa kamaturan. Panalangin ang matago sa kanamo, Lord, nakaandam sa pagsimba ya kanimo. Nagingon ka sa imong tulong, ang tanan ng magkikapuyan. Dungol ka mo kanamo, ay papahulayon ko kamo. Kung saan niya ang imong mga anak, ikan sa mga amahan at inahan sa panimalay, sa mga kabataan. Lord, nakita niyo ang sitwasyon sa naglaom ako na samtang padayon na mo paminawon ang imong pulong. Isok ini sa mong kasing-kasing una-una. Mo kini maghatag ka na mo kadasig o kalipay. Aron kami magpapadayon sa among pagkinabuhi ng kalibutan na pinaagi sa imong pagbuo. Panalangin ni usab ang imong anak gamiton karong kasangkapan sa pagpahayag sa imong kamatuoran. Yes, Lord. Puna siya sa gahumog sa kaalam ang imong anak nga gamiton karon Lord. Na Lord, tinaw na may ipahayag niya ang imong pulong aron na masabtan pag-ayo ug kaming tanan Lord mapuno sa balaan nga Espiritu Santo ug magkinabuhi kaming tanan uban ang kalipay kalimutan. Umanamo ang balaang Espiritu Santo moya kanunay namong kauban pataliwala ug tudlo kanamo. Ura laking dapita sa imbalaang dugo aron walay kaaway nga mga pagpanghilabot makahatag og distraction. In Jesus name I pray. Amen. Amen. So, may buntag pag-usab no, sa atong tanan. Good morning. Isang privilege nga saysay na po sa pulong sa Ginoo. So, nalipay ko ka po kay intaga na po ko opportunity no, nga makashare sa pulong sa Ginoo. Do murag dugay-dugay nagay ko nga wala kabalik diri but salamat kay sa Ginoo sa higayon nga iyang gihatag na. Before ko magpadayon sa akong share karon, paliw kong topic na imong katama din nga nalipay ko kay naa ka. No? Amen. So, unsa man ang mga kalagyan nato sa tibok Sibana, yung paman sa atong mga ibang buhat. But nakaingon gyapon daw sa atong kaugalingon nga mapasalamaton kita. Amen ba? No? Kaya niya pa ta karon, padayon nagadayeg sa atong Ginoo. Padayon ta nagabuhat sa mga buluhaton nga angayan nga ipabuhat niya kanato. Amen. So dili ko maglangan ang pulong sa Ginoo, nagaingon sa 1 Corinto 15 versikulo 58. Nagaingon, busa mga hinigugma ko nga mga igsuon kang Kristo, pagpakaligpon kamo og dili gayud matarog sa inyong pagtuo, pag makugihon kamo sa buluhaton nga gihatag kaninyo sa Ginoo, kay nasayod kamo nga may kapuslanan gayud ang inyong mga paghago alang sa Ginoo. So, praise God no, sa pulong sa Ginoo nga ipabot karon. So, before that, marampo sa ta. Ginoong Diyos, maraming damhanan. Salamat Lord sa opportunity, Lord, din makasaysay na po Ginoo sa imong pulong. Salamat o God, ibig Ginoo sa kaalam. Imong pasinati ka na karon, ibig sa kanamong tanan Ginoo, nga niya karon. I pray Lord na ang imong pulong Ginoo masabta na mga tinaw na ang kalipay, kalinaw, ibig Ginoo, imong pasinati ka namo nga imong pulong Ginoo balaan, walay laing Ginoo nga ang magamit Ginoo sa matag adlaw, kundi Ginoo magsubay mi sa imong mga abuluhaton Lord, anaagid kanunay ang imong pabor, ibig Ginoo ang imong grasya Lord nga ibubuo diri kanamo. Ibig karon Ginoo sa pagpadayon Lord sa imong pagtuon sa imong pulong Ginoo, ay kaya matag isa Lord, mandamon ang mga kasing-kasing ug una Ginoo sa pagpaminaw sa imong pulong. In Jesus name we pray. Amen. Praise God. So, usbon ako no? 1 Corinto 15 versikulo 58. Busa mga hinigugma ko nga mga igsuon kang Kristo,
pag malig-on kamo o dili gayud matarog sa inyong pagtuo. Pag makugihon kamo sa buluhaton nga gihatag kaninyo sa Ginoo, kay nasayod kamo nga may kapuslanan gayud ang inyong mga paghago alang sa Ginoo, no? So atong i-mares ang tulong sa Ginoo nga giingit siya nga ang atong mga paghago sa matag adlaw nato nga buluhaton, ibin pa man sa moabot sa atong kinabuhi apan nag-ingon diha ang pulong sa Ginoo, buhatan ninyo ang gihatag kaninyo sa Ginoo, no? Ang simple nga kanang butang na gihatag sa Ginoo sa atoa aron siya mahimaya o ingon man walay duha-duha kapag bubo sa Ginoo sa grasya, no? Ibin sa atong nakita niya sa atong mga tagsa-tagsa kinabuhi, no? I know nga wala pa man ta nangayo sa Ginoo, but ang Ginoo nasayod na kung unsa atong mga gikinahanglan sa matag usa. Amen ba? Amen. Amen. So nakoy tulo ka mga pamaagi nga akong i-share kaninyo karon nga kabuntagon. So sa siya nga pamaagi nga mahimutang ngun pa connected ya sa Ginoo ibin siyang mga buluhaton, wala man tay lain nga kasandigan, wala tay lain nga ipataas atong matag usa kinabuhi, no, kundi lang ang Ginoo lamang. So ang una diri, pray, no, sa kapamaagi, whatever nga imong gusto mahitabo si mong kinabuhi or gipangandoy nimo sa imong kinabuhi, gusto nimo nga makabot, no? Una diha, dili ginato kalimtan ang mga pag-ampo, no? So usa ni siya nga pamaagi na mahimo ta nga connected diha sa Ginoo. So ang title din niya akong mensahe karon, gitaytulan ako ni siya pagmakugi, no? Pagmakugi. So pinaagi sa atong pagkugi, labi na especially sa atong mga pag-ampo na una gid, no? Sa dili pa ta mo ang gawas sa atong higaanan, pagmata pa lang nato sa buntag, dili gid nato kalimtan, no? Dili nato kalimtan ang sangkita sa Ginoo, mag-ampo ta, magpasalamat yun, no? Unang una ay nakamata pa ka, praise God, salamat kay Ginoo sa lain na pud nga adlaw nga imong gihatag kanako, no? Usa na siya nga pamaagi nga angayan gid nato nga pasalamatan ang Ginoo tungod kay anaa pa ka ana nga adlaw. Amen. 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 Yung diri sa Kolosas 4 bersikulo 2, padayon kamo sa pag-ampo o pagmagbinantayon uban ang pagpasalamat sa Ginoo sa Ginoo, no? Pag-ampo o pagmagbinantayon, no? I think kanang atong mga pag-ampo connect sad siya sa angayan na ibubo sa Ginoo sa imo or connected siya sa mga buluhaton sa Ginoo nga iyang gipaabot diri kanato kay ibin Ginoo, ibin ang kanang atong pagpasalamat sa Ginoo mo gina siya unang-una, no? Unang-una ginato nga buhaton, kana bitong makaingon ta nga Lord, salamat gyapon Ginoo kay naapagid ko, no? Not all litanan sa atoa, no? Nga sa matag adlaw kumpleto pa, no? It's like sa mga uban kanang murag nanabitaw gina-undergo, makaingon sila ba nga kanang discouraged na bitaw silang kinabuhi sa pagmata nila, inaanak na nanay moabot, nanay expected nila nga kita mga igsuon, bless gyapon kayo ta, no? Kay sa atong pagmata, wow, makaingon kita nga salamat gid Ginoo kay bisan pa man sa pagkinabuhi ni mga kalibutan,
anaa pagi ka nagpabilin diya sa presensya sa Ginoo. Amen ba mga igsoon? Amen. O salamat kayo sa pulong sa Ginoo no. Pray. So mo na siya isa ka pamaagi no. Atog yung na. Atog yung kanunay nga i-address sa atong kinabuhi no. Kay diha sa atong mga pag-ampo dako jud kayo og kahimuan mga igsoon no. Muna gid siya una nga kanang mahimo ka nga connected diha sa Ginoo. Mahimo ka nga naay relasyon diha sa Ginoo. No? Pag pinaagi si mong mga pag-ampo, I know nga na kay mga problema makaistorya ka sa imong mga amiga, mga relatives, but in the presence of God mga igsoon dako gid kay siya og kahimuan. Nagtuo ba ta ana? Amen. Amen. Amen no? Wala mong gitay laing nga dangpanan ining sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Ang Ginoo lamang masayod kanato, di ba? Okay, di sa ikaduha, pinaagi sa atong mga pag-ampo, dili lang pud taman ta sa pag-ampo, no? Kung dili, ikaduha natay action. No, dili lang kay nag-ampo ka, maghulat lang ka nga ihatag sa imuha, di ba? Dapat nasad kay buhaton, no? Kay ang Ginoo nag-ingon, ihatagan man ta niya og kaalam, no? Aron sa pagbuhat sa mga buluhaton nga angayan, no? Kung na kay gi-desire sa imong kaugalingon, sa imong kinabuhi, dapat nasad kay buhaton. Amen ba? Amen. No? Yung diri sa Colossus 3 versikulo 23, bisan unsa inyong buhatan kini sa kinasing-kasing sama nga inyo kining ibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao, no? Kana nga pulong ba? Kana bitaw nag-desire ka ana nga buluhaton dili kay sa gibuhat nimo na para sa imong kagalingon, dili nimo na gibuhat para sa tao kung dili sa Ginoo, no? Muna siya usa nga makapahimaya sa atong Ginoo, no? Magmaya gid ang Ginoo kung diha sa atong pagbuhat. Kana bitaw mag-glorify nato ang Ginoo, maunor nato siya sa tanang atong pagabuhaton, no? Anang makaingon ta ba nga sometimes sa atong kinabuhi makaingon ta nga kaya baka nako ni buhaton, but it takes action mga igsuon. Wala gi imposible diha sa Ginoo. Kay wala pa lang nimo na gibuhat, ang Ginoo nasayod na sa angayan nga ihatag niya sa imo. Amen ba? Amen. Amen. Ang number 3, dapat natay pag-ampo, natay action, natay buhaton. Siyempre, i-deklara ginato nga mahitabo na sa atong kaugalingon. No? Amen, no? Deklara ginato, take positive always, no? Dili ta mag-doubt, dili ta magduha-duha sa mga gi-desire nato sa atong kinabuhi. Kana bitaw walaon na nato na atong mindset nga mahimo baka nako ni, no? Ano mga inana ba? So, sometimes gitagaan ta sa Ginoo kay balo na kana bitaw pagtuo nga kanang gingkuan kanang ingon pa nila nga kanang hugot bakos gyud ba na bitang wala kay duha-duha. Take positive lang gid ka always, no? Kay naagi diha ang Ginoo naglantaw ra gid na siya sa ato ang sulod sa atong kasing-kasing o tataman, no? Taman atong pagtuo, taman nato siya gisaligan, taman ang gihatag niya nga kaalam sa ato, anusa nato gigamit para sa iya sa iyang mga buluhaton, no? Inana lang sometimes manggod kay feel ta og kanang sa atong kinabuhi ba, sa atong kaugalingon kanang bitang mga butang nga murag imposible, no? Na mga imposible nga mahitabo sa atong kinabuhi ba. Ingon ang Ginoo buhata ang buluhaton nga mahimaya ko, no? Ug nagtuo man kay igsuon kana nga buluhaton gi-desire na nimo ug
makapahimaya ang Ginoo ang kabuluhaton, wala gi imposible ana mga igsoon. Amen ba? Wala gi imposible kay ang Ginoo naara gid kanunay kauban kanato whatever nga atong gi aha man ta niya dalon, aha man ta anang feeling nato nga dili ta comfortable, ang Ginoo naa gina kanunay nag-comfort sa ato, no? Dili gina siya mawala kay gi-design ta ani nga kalibutan nga anaa na gid ang ingon pa nga kanang grasya nga angayan sa imuha. Ang gihulat na lang gid sa Ginoo ang imong commitment sa iya, ano? Commitment nimo, imong pagtuo, especially ang relasyon sa imong kasing-kasing sa Ginoo. Kay nagtuo gid ko mga igsoon, ang imong gibuhat para sa Ginoo, mag-glorify gid ang Ginoo na ug dili siya magduwa-duwa sa pagbukbok sa grasya ug panalangin sa imuha. Amen ba? Amen. Amen. So, conclusion na ta. Dili sa Proverbs 16 verse 3, iingon diri, itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw ug mulampos ka sa pagtuman niini. No? Kanunay lang yad natong hinumduman, no? Nga atong mga gipangbuhat, atong mga gusto nato makabot, salig lang ginato sa Ginoo, no? Wala gilain nga atong tawgon, no? Mubukbo sa kadagaya sa kanato, no? Whatever desires sa atong kinabuhi, no? Kabalo gid ta nga ang Ginoo lang gyud, no? Ang Ginoo lang gid ang susi niya na. So unsa may dapat natong buhaton, ana lang ang ibilin. Ang mga pamaagi, no? Always connected to God, pray always, no? Dili gid nato na kalimtan. Pag mata pa lang, pray na, no? Ug desire ka nga Lord, gusto ko ani Lord, Lord, Lord ba kuan ko inani. Ana lang gid still connected to God, no? Tawag lang kita sa iyaha kay ang Ginoo andam ra gina siya maminaw sa ato, di ba? No? Yeah. Unlike sa tao nga imong istoryahan nga wala ka kanang dili ka 100% og naminaw bagid siya sa imong wala, no? But ang Ginoo 100% gina siya naminaw sa imong so. Amen ba? Action, no? Buhaton ginato na. Buhaton na to action, no? Mag-ampo ta, dahil na po tayo buhaton, no? Ang desire nato connection siya sa atong mga pagbuhaton. Muhimo gid siya bunga, muhimo siya nga magmalampuson, no? Diya sa atong mga pagbuhat. Amen. O gato po ni siyang ideklara, no? Tuwan ginato sa itong kasing-kasing. Lord, himo ginako ni Lord. Kaya naadyo ka kanunay ang uban sa ato. No? Ano lang, salig lang ginato kanunay sa Ginoo ang tanan ng atong buhat. Ikaw, nagduwa-duwa mong ka nga, di ni mo na mabuhat si mong kagalingon ba ang Ginoo sang pita para dili ka magduwa-duwa. Amen ba mga igsoon? Amen. So, I hope and I pray, no, sa issue na karon na kabuntagon, I pray nga natay na putlo o I pray pod nga sa matag adlaw, no? Sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi ani nga kalibutan, mahimo kita nga kanang konektado diha sa Ginoo, ilabi na siya mga buluhaton, no? Kay dako gid kay kanimuan sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Naagid atong relasyon diha sa Ginoo kay wala ilain nga sana hatag og kanang mga kaalam nato, no? Atong mga pagabuhaton dili ang Ginoo lamang, no? So I hope and I pray na ang mensahe nga atong na-receive karon tinaw natay nakutlo, no? O salamat kay sa tanan. Smooth po kayo. Praise God.
the Lord, hindi pa yung mensahe, no? Sa mensahe nga gipaabot na pinagi sa puso si Pastor Karong Taga, si Brother James Ortiga, no? Kinahanglan yun nga kita mahimot ang pugihan. So wala na Christian, wala na born again Christian nga tapulan. Amen ba? Kugi sa pagsimba, kugi sa pagtuman sa mga sugo sa Dios, kugi usab nga muatiman sa atong panimalay. Amen ba? Makihiusa ta sa atong bulaton sa pagpanghimo sa atong kapilya. Nato na tinabangay. Amen ba? No? So dalagon kayo ang Diyos sa tulo ka point ka ihatag karon nga hindi pa mag-ampo. Importante yung mga pag-ampo iso tungod kay pero kung mag-ampo ka ubanit po dito ba kay magsige lang kay ampo kaya hindi ko pambuhat kung sa may mabot sa imo di ba pero kagaya ko panalangin karong adlaw niya matulog ra ka dito wala gihapoy muabot no mag-ampo ka magpugi sad ka kasi maglakaw-lakaw ba, kasi makakita magkasdalan mo. Di ba? Kumawa na ang pagi. E kung mag-ampo ka lang, then matulog ka, sa damgo na naman makita ang inyong ampo. Amen ba? Ikaw sa itong punto? Action. Sa aksyon, mo lagi na sa buhat lagi. Kumani mo i-ampo, ang imong ikinanglan, hindi mo na siyang pagkaan ito pagi na sa mga ipo, hindi siyang makapukot nimo ang imong nga gitinguha sa imong kinabuhi. No? Sa bisan pa kami nagtinguha gid nga dili na kinahanglan ng mga taskon pag-ayo ang mensahe nga ipahatod dinhi. Bisan pagmugbo pero kinahanglan nga masabtan gyud nato pag-ayo. No? Ginaot ni nga gamiton ginato atong maayong panumog aron sa pagpaminaw atong maayong pagsabot. No? Nya i-apply na yun nato sa atong pagkinabuhi. Sa diyang ingon siya magpreta, mahimong batasanon na to ang panag-ampo. No? Kung matanin mo sa buntag, sa ukto, sa hapon, ampo ka, kanang mukaon ka, ampo igod ang pagkaon, igsoon kay ampuan ni mo nga makahatag yung kaayuhan sa panglawas. No? O hatagan pagkag mga grasya nga inyong kinahanglan ang gawan-law. No? Laong ko nga tinaw para sa tuwa. Ang mensahe nga ibabot. Amen. Salamat, no? So, ato ta sa ato ang mga paghatag. Anong apil man gyud no sa kuan? Dapat masabtan nato no nga ang ministeryo dili siya nga mudagan. Apil gyud siya sa panalapianon nga bahin, no? Apil ang kung sa kuan pa money matters. Kay dili man ta, no? Dili man ta mabuhi kung di po ta kakaon, no? So, parehas sa pud na sa ministeryo sa Ginoo na walay magamit kung walay mga panalapianon nga bahin, mauna nga walay magamit para sa mga gasolina ato ang mga kanang mga provision sa matag adlaw. Pero ang Ginoo maunay makita nato ba nga espirituhanon nga bahin, wholesome man gud siya. Espirituhanon nga bahin, physical, emotional, o financial. So, gusto sa Dios nga maapil ang ato nga mga financial nga bahin. Tagsa-tagsa sa ato, makaingon yun nga karong panahon na wala gyud ta nagisod. No, dili man ta mo, dapat mo ingon og negative nga moingon ta nga wala. No? Ingon pa din nga kana maingon ta nga wala na tay kwarta pero maminti nato na nga gideclare nga wala tay kwarta wala gyud tay kwarta. So dapat ang mugawas gyud sa atong mga baba nga naa gyud tay kwarta. No dili man makakon man ta nga maingon ta wala tay kwarta nga naa man gyud tay kwarta masking piso, no? Wala gyud tay kwarta. Dili gyud nga wala tay kwarta. Mao na ingon din nga ang Ginoo i-test naman gud ta niya. Prinsipyo sa Ginoo nga kung hatagan ka niya, i-test niya kung unsa pod ang naa sa imong
kasing-kasing. So giingnan ta sa Malakay 3:10 usag gyud na siya kasugo kuman nga ipadala ang ato ang mga ikanapulo o mga halad sa templo. Aron dito na ay pagkaon, no? Moabot gyud sa punto bitaw nga ang kini ang giingon man no nga templo. So kini mao man ni ang templo sa Ginoo kay diri man ta nagkahiusa. Gusto niya nga madagayaon, moabot gyud sa punto nga kitang tanan kung unsa man ang ato ang mga pagkakitaan nga makita ba sa Ginoo nga nagpinabangay ta nga muunlad ang templo sa atong buhi nga Dios. Mao na din na ingon siya din na nga i-test ko ninyo kung inyo na bitaw nga himuon ako nga ibubo ang mga panalangin sa kanatong tanan. So naa may gibubuan naman ta, no? Gibubuan naman ta, pero dili gyud nga katong ingon nga makita bitaw mo ana, di ba? Kay ingon man promise man na niya nga ibubo murang bitaw og kanang dam bitaw nga nag-awas-awas kay ingon man siya nga mag-awas-awas nga mga panalangin. So wala pa na niabot sa ato ang matag kinabuhi. So gusto nato na nga matagamtaman. So unsa lang mahimong ta nga obedience diha sa paghatag sa ato ang mga ikanapulo. Amen. Let us pray. Ginoo, salamat kaayo nga gitudloan ninimo nga sa panalapian nga bangin nga maapil pud ka Ginoo nga sa naay portion nga para sa imuha. Yes Lord, imuha ang mga panalapianon nga bangin. Apan Lord, among mapag-ampo nga tudluan mi nimo aron mamahimo mi nga masinugtanon sa imuha nga mga sugo. Salamat sa mga panalapianon nga bahin nga imo nga ihatag sa matag adlaw kanamong tanan na ani adinhi ikaw magapanalangin sa pangalan ni Jesus namong Ginoo. Amen and amen. Pwede na ta maghatag. So adto ta sa ato ang mga announcement, no? Next pizza sa kuan mo magbalik ang ato ang simba second Saturday na pod sa June, no? Kay last naman ron be pizza 8 ang ato ang simba na sa June 8? o June 8. So dili ta magkuan ana nga June 8 kinahanglan na ata kay para maka-celebrate unta ta sa Mother's Day and then sa Father's Day. Kay kuan ba wala ta naka-celebrate Mother's Day ba ya? Karon nga month. Ikaw kanang Mother's Day. So kung God willing next nga kuan second week sa June kay Father's Day, third Sunday man siguro na third Sunday man siguro na Father's Day, pero ato lang usahon mas maayo nga atong ingnon ang ato ang mga mama. Ma'am, di ba? Siya ko naman ang ba daw? Pizza ono. Pizza 8 na punta. Pizza 8 na punta Atong lakangan og isa ka kuan, isa ka Sabado. No? Kay para atong maingnan ang atong mga kaigsuonan nga para maka-appeal sila kay maka-celebrate ta sa Mother and Father's Day. Idungan nato, no? So manindog tang tanan alang sa katapusan nga mga pag-awit. Kita lang kayong Diyos. Ikaw ang Ginoo. Ikaw akong Ginoo. Ikaw akong kusog. Ikaw ang akong gugma. Ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay. Ug ang katabawan. Ikaw ang kanampalan. Ikaw ang tanan. Ikaw lamang. Yes Lord, dalay ko sa walay katapusan. Wala
padayon kami nagabalik sa mga pagpasalamat niya kanimo tungod kay naalbati na mo ang imong presensya. Salamat Lord sa mensahe nga ipaabot nimo kanamo. I pray nga balo na mo ang among kalipay, balo na mo ang mga grasya nga gikan kanimo. Yes, O Lord. yun man Lord ang panalangin nga among gikinahanglan niining among pagkinabuhi. Panalangin ning imong anak nga ani karon ni inyong dapita sa mga amahan binahan sa panimalay sa ilang mga pagpaningkamot. Lord ay itugot na sa ilang pagkugi mahimong kawang lamang ang tanan sumala sa imong mensahe nga nagdala usaan nga dili kami kinahanglan nga magpugi kami ug maningkamot nga maglig-on sa among pagpangalagad kanimo tungod kay ikaw man ang dulugan sa mga grasya ug panalangin akong mapag-ampo Lord nga madawat gyud sa ang kalinaw ang grasya ug ang imong kaluoy nga among kinahanglan sa matag adlaw. Panalangin mo sa among sa among mga gamot tanan nga mga pananon ug mga kahiyupan yatiman sa imong mga katawan ni nga dapit ikaw Lord ang magapadagaya niini katagi ug maayong panglawas maayong kondisyon ang mga imong mga anak nga ginikanan ug mga kabataan i-bless ang mga panginabuhi Lord bisan ang tanan ng mga opisyalis ni nga dapit padayon ka nga magahatag kanila og maayong pangunaw na o look out sa mga katawhan ni ini nga dapit bisan pa ang mga opisyalis. Panalangin ni usab ang imong anak nga gigamit imong kasangkapan karon Lord kun asya sa gahom ug sa kaalam proteksyon sa iyahang tibuok nga pamilya. Ini ang among gipangayo hangtod sa among pagpauli balo na mo kasi panalangin nga among kinahanglan in Jesus name na pray. Amen. Amen.